Sa iyang unang adlaw sa paglingkod isip gobernador, opisyal nga gipirmahan ni Gobernador Pamela Barry-IV ang 12 ka executive orders alang sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong mga EOs naglaraw sa mga prioridad sa iyang administrasyon, partikular sa pagpalambo sa mga programa sa panglawas, transparency sa buhatan o kauswagan sa kabatan-unan. Nagkanayon si Barry-IV nga apil sab sa maong mga EOs ang pagsiguro nga maapil ang katawhan sa decision-making sa lokal nga pangagamhanan. Based on my priority projects, as you can see, the first executive order was for the releasing of emergency funds for medical supplies. Subay sa saad ni Barry-IV atol sa iyang pagpangampanya, ang una niyang executive order may sentro sa pagpalambo sa mga tambalanan sa probinsya. Ang EO number 1 nagmando sa daling pagpagawas og igong pondo alang sa pagpauswag og pagpalig-on sa serbisyo sa 16 katambalanan sa tibuok probinsya. Dugang ni Barry-IV nga tinguha niya nga makadawat og tig 5 million pesos ang matag district hospital. I wish we had a transition team earlier. No, we could have done this as soon as possible. But since we were just given all the documents now, so we just did the best way we can. So once we have all the documents and we can calibrate already the funds that we have. So this is just the initial. Kaya wa man may kabalo unsa gyud naa didto kay ang uban pang trust fund man. So this is just initial. Samtang si Vice Governor Glenn Soco nga maoy mangulo sa session sa Hunta Probinsyal, may butyag nga dunay igong higayon ang gobernador pagtuki sa iyang mga plano sa probinsya sa ilang gitakdang inaugural session. We gave a letter of invitation also to her para sa atong inaugural session nga may tabo karong July 7, no? Invited mo taran, no? Dito sa ato ang bagong session hall. No, the inaugural session will be a venue where the governor makapresent sa iyang mga plans and programs, no? That especially those that need legislation, no? And it's an opportunity also that GovPAM can meet the board members, no? That compose the 17th Sangguniang Palalawigan. Samtang atol sa iyang formal nga pagsugod sa katungdanan, Hunyo 30, naobserbahan sab ang presensya sa mga sakop sa Homeowners Association sa 93-1. Siya jud ang among duulan bahin aning among problema sa yuta. Although naka-start namin sa kanang administration ni Governor Gwen, ang amo jung ihangyo nga ipadayon na siya para malingkuran Manila. So mas masud sa iyang 100 days agenda ang pag-resolve sa among issue diha sa yuta. Si Barry-IV may pasalig sab sa pagpaminaw sa ilang mga yangungo ug may pasalig nga andam makig-alayon sa Cebu City government. I can understand where they're coming from, no, because it's your home, it's security, right? So as I've been talking about this since during the campaign, no, that I'd want to honor what was agreed between Mayor then Tommy Osmeña and Governor Davide. You know, of course, we always look at the social justice part. As you know, ang priority nato is ang katawhan yun. That's why we are creating a task force. So we look into this and how we can best help them. Kini si Jean Ferlin Pacabis, PIT Com intern alang sa MyTV Cebu.